Paabot ko sa kuan ba nga maniugto sila nya diri sa ko mapay ko man ako ulo to so na di pa man daw mangaon so diri sa ko mag-standby ha. Fine. Fine. Butao na siya, uy. Ang sama mo, good. Ako ignorante. Okay na ako sabang. Ang saan na siya, uy. Saan na pag-exercise diri ba? Asula. Ang saan man. Exercisean man isa kong tatay ko. Kani. Ang saan man ito na nahigda man ko eh. Ang saan man. Wala man sa bukid ng kalakihago niya eh. Sige raman tagdugdug kahoy mais. Kamuting kahoy balang eh. Kamutis lagi. Kanang mananapa unsaan man kani bay. Mahigda man ko lagi unsaan madlok. Ano ay pampamatso matagay na matso naman ko. Asula kayo.